Mateo, Kapitulo 24. Busa, pagbantay ka mo, kay wala ka mo masayod kung unsang adlaw mo anhi ang inyong Ginoo. Hinumdumi kini, kung ang agalon sa panimalay nasayod paunta, unsang taknaa sa gabi mo abot ang kawatan. Magtukaw gayud siya og dili mo tugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa, kamu usab kinahanglan mag-andam kanunay. Kay moabot ang anak sa tao sa takda nga kamu wala magpaabot kaniya. Busa, kinsa man ang buutan ug maalamon nga sulugoon. Kadtong gipiyalan sa iyang agalon sa pagdumala sa ubang mga sulugoon aron paghatag kanilang pagkaon sa hustong panahon. Pagkabulahan ni adtong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo nga ang maong sulugoon himuon sa agalon nga pinialan sa tanan niyang katigayunan. Apan kung daotan siya nga sulugoon, muingon siya sa iyang kaugalingon, dugay pang muuli ang akong agalon. Ug musugod siya pagpamunal sa iyang mga kaubang sulugoon, ug magpalabig kaon ug inom uban sa mga palahubog. Unya ang agalon ni adtong sulugoon, mahibalik usa niya na kaadlaw nga wala niya paabuta, ug sa takna nga wala niya hibaloi. Unya, tagud-taguron siya sa agalon, ug ipahamtang kaniya ang gidangatan sa mga tigpakaron ingnon. Didto, maghilak siya, ug magkagot ang iyang ngipon.